use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Tuig sa mga klerigo o mga konsagradong mga tao, mga higala ko diha ni Kristo, ang mga pulong diha sa balaang kasulatan nga nag-ingon, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos og tualya, gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an. Ang Ginoo miluhod sa iyang mga tiil, mihukas sa iyang sapaw nga nagkahulugan sa pagpanalipod ug nagbakos sa tualya sa pag-alagad. Nagpakita siya sa iyang pagsaksi sa unsa ang pagkamapaobsanon. Gihugasan niya ang gikapoy ug hugaw nga mga tiil sa mga tinun-an. Gisundan kini sa iyang pag-awhag kanila sa pagbuhat niini ngadto sa usag-usa. Sama ra nga gibuhat kini niya ngadto kanila. Kini mausab ang panawagan sa atong Arsobispo Reverendo Romulo G. Valles, D.D. o presidente sa Catholic Bishop Conference of the Philippines ngadto sa mga pari ug sa mga konsagradong mga tawo, kinsa gihatagan sa sangon sa pagkapangulo sa atong komunidad, kinsa usab sa kanunay malipayon nga naghupot sa mga pribilehiyo ug mga titulo sa pagka-leader o pagka-magbalantay. Kinahanglang motindog isip ingon niini. Diha sa kinabuhing komportable o puno sa pribilehiyo nga unta magmanggihatagon ug magmapaobsanon nga mualagad sa katawhan. Kini mao ang sulat pastoral sa atong Arsobispo Reverendo Romulo G. Valles, D.D. Balik kita sa sunod nga Domingo. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ed and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrille, T. Lino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Protasha Takandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretania and family, Quillan's Food House, PSST Bote Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas Bidatoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Bretania and family, William and family, Adolfo and Malu Ato, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, and Vita Rivera's bookkeeping and other allied services. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors,
offerers and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Divine Mercy Apostolate of Davao, headed by the Archdiocesan Lay Coordinator, Emilia Sitar. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Emilia Sitar and family, Mr. and Mrs. Wilfredo Q. Martin and family, Mr. and Mrs. Salvador Zamora Sr., Mr. and Mrs. Federico Diaz Jr. and family, Pureza Carbiero and family, and Joy and Joey Mempin. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Dennis Asombrado, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Claudio Montañez, Selma, Marutas Montañez, Julio Juquino, Jermaine Chu, Eric Paul, Cayetano, Juliana, Antonio, Irinea, Victoria, Gary Ian, Ricardo A. Cruz Sr., Salvacion, Tiborcio, Junicia, Rogelio, Rosario, Claro, Enricio, Modesto, Rogelio, Angel, Luisa, Exuperio, and all benefactors and cooperators of the Paulines RTV mission. Pagampo alang sa mga masakiton, sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kamig kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasigaruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag. Ang pagkighinagbo sa natawhang Kristo, maoy usa kakasinatian sa kaluoy. Nahinumduman nato nga ang katapusang panagtagbo ni Jesus sa mga tinun-an, mao ang pagluib ug pagbiya kaniya. Apan, ang una niyang pagbisita sa iyang mga tinun-an, mao ang paghalad niya sa kalinaw, sa pag-ingon. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Luyo sa iyang pagkatalawan, pagbiya ug pagluib, ang gibalos ni Jesus, mao ang pagpasaylo, kaluoy, ug giubanan paggayud sa usa ka sugo sa pagsangyaw sa maayong balita. Silang tanan na bag-o hangtod sa tibok nilang kinabuhi. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Amado Arroyo. Ang spiritual director sa Archdiocesan Divine Mercy Apostolate sa Davao. Ang manganta mao ang Archdiocesan Divine Mercy Apostolate Choir. Manindog ang tanan ug awito nato karon ang pasiunang awit. Ang kasalanan o kamatayon.
Dawatan ninyo ang kasadya sa inyong himaya, diha sa inyong pagpasalamat sa Dios nga mitawag kaninyo ngadto sa gingharian sa mga langit. Alleluia. Mga igsoon, kitang tanan nagkatigom karon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesu-Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, aron mahimo kitang andam o gangayan sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, ug modanggop kita sa Ginoo nga puno sa kaayo ug sa kaluoy. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako o yamot, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dado nunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit. Kadais Sayang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadain kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nagawag kang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing Alamnon o Jesu-Cristo, uban sa Espiritu Santo, ilaw sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw,
Imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi, sa bunyag nga naghugas kanamo, sa espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa hunahuna og kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan. Kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma ug mga balay nagbaligya niini. Ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma, way katapusan. Salamati ang Ginoo, siya maayo. Ang iyang gugma, way katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma, way katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamot, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo,
ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singkit sa kadamugan, diha sa mga tolda sa matarong. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo ang iyang gugma, way katapusan. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo ang iyang gugma, way katapusan. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Og gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya. Ug dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kay nakakita ka man kanako, bulahan ka tong mito, bisan wala makakita kanako. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na ni adtong Domingguha, nagkatigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid.
Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuy pa niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagkatigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pa mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy Fiesta! Pakigreet po ang inyong mga katapad karon og Happy Fiesta! Ingon man katong naa sa ilahang mga telebisyon karon, Happy Fiesta kaninyo, kay ang kapistahan sa Dios nung kaluoy matag ikaduha ka Domingo human sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, gideklara ni kanhing atong Santo Papa Pope John Paul II nga karon usa na ka santo si Saint John Paul II. Ug ang debosyon sa Divine Mercy o sa Dios nung kaluoy dili lamang sa mga tao nga naa dinhi karon. Kamo usab nga nagtan-aw karon sa iyong telebisyon. Kitang tanan nga mabinunyagan tungod kay ang pagtuo sa Dios nung kaluoy kinahanglan ato gayong ipaambit sa tanan, ilabi na ang mga ehemplo nga gipakita sa ato ang patron si Saint Faustina. Pero mga igsuon, usa ko magsugod sa akong pagpaambit sa pagpalawom nining atong mga pagbasa karon ug sa kapistahan sa Dios nung kaluoy. Nakahinumdum ko sa ako ang professor nga atong nagtuon pa ko sa seminaryo. Niingon siya nga kung musugod daw ka sa imong homilya, you start with a bang. Pwede ba mayon ko bang? Dili na siya literal. Kundili kinahanglan ang imuhang unang isulti o unang ipaambit maka-captivate yun sa atensyon sa mga tao. Dili lang kaninyo nga naa dinhi karon, kundili sa mga nagtan-aw karon sa telebisyon, ilabi na katong mga igsuon nato nga mga masakiton.
Nganuman nga nakaingon ko niini ug nahinumduman nako kini. Tungod kay karong tuiga atong gisaulog ang tuig sa mga pari ug mga relihiyoso. Ug unya kita nga mga debutante sa Dios nung kaluoy naghatag og dakong paghagit ug pagsaksi niini. Mao na nga ang tema nato karong tuiga, Divine Mercy Devotees, co-workers of priests, consecrated persons, as servant leaders for the new evangelization. Mao na nga nakaingon ko unsaon man ni nato pag-connect aron kita nga mga debutante sa Dios nung kaluoy ug sa mga tao nga wala pa nakadungog ni ining debosyon makaingon sila tinuod gayod ang giampo, tinuod gayod ang gipanag-ambitan sa mga debutante sa Dios nung kaluoy. Muna nga, nindot mga igsuon, nga kining ikaduha nga Domingo sa Dios nung kaluoy, ang kapistahan sa Divine Mercy, atong ipahaom diha sa ato ang tema nga dili lang day kini responsibilidad sa mga pari o relihiyoso ang pagkahimo nga mugiya sa mga tao paduol sa Ginoo, kundili ilabi na kanatong tanan nga mga debutante sa Dios nung kaluoy. Ang pangutana, andam ba mo? Kung andam mo, ayaw mong tubag sa akong atubangan. Diha sa kailadman sa iyong kasing-kasing, itubag ang inyuhang panaad sa Ginoo tungod kay ang tinuod nga pagbuhat ni ini susama sa giingon sa usa ka philosopher, to know and not to do is not yet to know. Kung kahibalo ka, unya wala nimo gibuhat, daw sa wa ka kahibalo tungod kay wa man nimo gibuhat. Hangtod lang ka sa kahibalo. Mao na mga igsuon, atong ibalik unsa gayod ang nahitabo sa mga apostoles. Unsa ang bunga sa Dios nung kaluoy? Diha sa unang pagbasa, nadungog nato ang kasinatian sa mga apostoles. Nag-ingon sila, naay tao nga nanginahanglan apan tungod sa ilang panag-inambitay, tungod sa ilang pagsinati sa pagkabanhaw sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo nga ilang gipaambit sa matag usa, walay usa kanila nga nanginahanglan. Because they share everything in common. Mao kini ang nindot nga kasinatian sa atong GKK ug diha man sa ato ang katilingban no sa ato ang mga devotees sa Divine Mercy. Labaw sa tanan tungod kay ang Ginoo kung ato siyang dawaton mutuhop gayod ang ihang kaluoy diha sa atong kasing-kasing ug kita usab mahagit sa pagbuhat niini. Mao na niingon si Tomas ngadto sa atong Ginoo sa kaduhang higayon nga nagpakita ang Ginoo, miingon si Tomas, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon ang ato ang Ginoo ngadto kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako. Mga igsuon ko, ilabi na kita nga mga debutante sa Dios nung kaluoy. Basin ang uban dili mo tuo kanato kay naa sila'y gusto pa nga makita diha kanato. Siguro kanunay kitang mag-ampo nga dili tungod sa atong maayong binuhatan nga motuo sila, kundili ang pagtuo nila sa Ginoo kay kita gihimo nga instrumento sa Ginoo aron mahimo kita nga kauban sa pagpakaylap ni ining bag-ong pagtulunan sa ato ang Ginoo. Padayon, tungod kay kita adunay dako nga misyon. My dear devotees of the Divine Mercy, we are co-workers of priests and consecrated persons as servant leaders for the new evangelization. Then, let's do it, let's go on, because this is our mission. Palihog manindog ang tanan, ato na karong ipadayag ang ato ang pagtuo. Kitang tanan, nagato ako sa Dios,
Pagbubuhat sa langit o sa yuta. Usang Jesucristo iyang nakabugtong Ginoo nato nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus namatay ug gilubong, migunsad sa mga binatay. Sa ikatulugan adlaw napabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya ang mahukom sa mga buhil sa mga binatay. Nagkatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsuon, modangop kita ngadto sa Dios Amahan, kansang gugma og kaluoy, mulungtad hangtod sa kahangturan. Sa matag pangamuyo, modangop kita ug miingon, maluluy-ong Dios, dungga kami. Maluluy-ong Dios, dungga kami. Alang sa atong mga obispo ug mga pari sa simbahan, atol niining tuig sa mga klerigo ug konsagradong kinabuhi, nga sa dugang kasibot, ilauntang ipaabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Dios nung kaluoy ug magpasiugda sila sa pagsaulog sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa Dios nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy-ong Dios, dungga kami. Alang sa tanang nasod sa tibuok kalibutan, nga makailan na unta sila kang Kristo, nga namatay ug nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy-ong Dios, dungga kami. Alang sa tanang binunyagan sa ngalan sa Santissima Trinidad, nga mahimo unta kitang maluluyon sa tanang panginahanglan sa uban, ug mahimo sa mga buhat sa kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy-ong Dios, dungga kami. Alang sa tanang mga masakiton, nga matagamtam na nila ang kahupayan nga nagsumikad sa kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Maluluy-ong Dios, dungga kami. Alang sa mga sakop sa Archdiocesan Divine Mercy Apostolate, nga mapuno sa grasya ug mutubo sa kaalam, kahibalo ug grasya, aron mudaghan ang mutuo sa Dios nung kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Maluluy-ong Dios, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon, ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa apostolado sa mass media. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy-ong Dios, dungga kami. Mga igsuon, diha sa kailadman sa atong kasing-kasing ug hunahuna, atong ihalad sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa kakatuyuan ug mga panginahanglan. Ilakip usab nato ang tanan nga maintensyon para niining santos nga misa, ug dili pod nato kalimtan katong mga tawo nga midangop kanato ug atong gisaaran sa atong mga pag-ampo. Langit ng Amahan, ang imong Dios nung kaluoy walay kinutuban. Itugot nga kami mahimong angayan sa mga saad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong nga kamot. Alang sa pagdayeg ug pagmamaya sa tanan. Alang daw sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata og Ginoo ang mga gasa nga imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahona nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa himno sa himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo,
Nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuo kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Romulo among obispo, ug si George ay iyahang nga obispo, ug sa tanan nga maobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos. Ilabi na ang atong patron, si Santa Faustina ug si Juan Pablo II, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngemo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, sangtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ang
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat ni ining Pasko, magpadayon unta sa kanunay, dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo. ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Priests today are surrounded
to the demands of their ministry. This book, entitled Called to Joy, is a very good book to all our priests and pastors. This is available at the Daughters of St. Paul Media Center, located at Bolton Street, Davao City, for only 165 pesos. Thank you and have a blessed Sunday. Mga igsuon, ato nang nahalad ang santos nga misa, atong dadon ang kalinaw, ang paghigugma ug ang kaluoy sa atong Ginoo nga nabanhaw. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.